Magdali ko ani kiningon ra ba to kung barkada nga. Nasunog ko no ilang kasilyas dollar ba to sa among balay. Sus, may lagwat na sa among balay. Anak ka. Gas-gas kinigyo. Unsa man pug pamangkay. Unsa man kasir? Nangilog. Unsa ngilog dala na ali dre. Unsa man. Unsa man to sir nga? Nagka sir. Ilog magdagdalan. Unsa na ko motoro? Nabaog na lang niyo. Unta na mo. Sa Taong na sir. sakto kayo ako ang dala no. Wala po unta kagapakusog og padagan unta. Naratulan na lang ko kay gadali-dali ko. Na ba kay lisensya? Sir. Naglisensya sir. Kita ko lisensya. Samad ka wala? Wala ko nasamad sir pero napiang jud siguro ni akong diri oh. Kaya sakit kay akong diri jud. Hindi mo to, rapian niya wala. Gusto kong mapiang na nga putlaw mo na. Kawas nang siguro og nay na nga. Dungit na nagmatis na. Ama daw yung lisensya be? Sir. Lagi kayo eh. Nga ikaw sir, napo kay lisensya. Ayaw sa pangilabot. Ikaw ang unahon. Ito, lisensya nimo. Ay, rehistro ni? Nani restro sir. Okay ra, dili expire. Dili expire sir. Birth certificate, nani? Wala. Nani birth certificate anay motor? Ay, karon pa ko muna birth certificate mo ko. Ani? Pagkatao di ani. Ay, dinat siyang Ani birth certificate? Wala ni mo pahimo eh. mangutana sa kumpanya ana og napanay birth certificate nga kung naibawan uwar og siyara na. Uwan na. Uwar og siyara kung naibawan nga mo'y papel anang motora. Ano ka? Nakay lisensya, nakay rehistro, dili expire. Pero birth certificate wala. Naman to kay papel kompleto, pero wala kay kapakita ang birth certificate sa mga motor. Kining akong babaw, sus. Pinalangga kay na ko ni. Kabilin pa ni kong lulo. Kaning imong bawbo kabilin na ako kabilin pug gyapon na sa tuwang amahan. Sige. Wala man kay watong kita. Ang pulis to kuan eh. Di man ka mo. Nya. Puro ni pangitaan nimo lisensya. Oy, mo na lisensya. Mo sir, asa man mo lisensya ro? Nagpakita mo kung lisensya re. Asa man ro nimo ah? Pakita ta. Lisensya. Napiling sa mo ah. Basigas dali ka sir nga. Layo kayo police station dire. Ay paginga na sir. Bayad jud ka sa dami sa ni sir. Ay, pulis. ay naku kaduk-kadukan ng pulis-pulis sir. Kay dukad-dukon matani mo ng pulis-pulis noon. Tawag ng pulis tawag. Ha? Grabe. Kadukon ko nimo pulis. Tawagan kina akong pulis jud. Inanglan masitol kita dire. Sobra daw kalayo tong CR sa mong silingan dito nasunog. Nya gadali pa ta, pa pulis-pulis pa ka nga emergency na tong dito. Ayaw. Kung masugot pulis kita, magbinayranay ta ani. Usap ni klikiha di ay. Relax ka. Nay pulis room. Abot. Relax lang ka. Ay kung na sir. Ay pangana sir. Pa pulis-pulis pa ka nga na emergency dito na kung lako no. Lagot magasiroy. Sir. Oh, sir. Okay na. Sir. Naunsa pa mong balay ha? Sir, kanang wan na nami ka nagbangga mi ba? Isog man kayo. Ay, magkuhan nga ni, umabot ka. Oh, sige. Ano? Paabot mo dito, sir. A few minutes later. Asa nga bangga dre? Kamay ka bangga dre at kaniri ay? Unsa may kisa may salan ni? Sa may salan ni sir? O sir. Nagdali gid ko sir kay gikan ko dito. Nag-apas ko kay fix akong barkada ba nga nasunog na CR. Nya dayon ang CR nila og among CR tapad ra man gud. Nya hadok og masunog to dako biya to isang CR lang to dako biya to gasto. Dali sir, ug dali ko. Dili, sir. Lantawa ang
kana grabe kayo mo explain na pero kung tanaw nimo salaan gid siya oh. Salaan gyud. Ako aning dalan. Unya, wala birth certificate ang yang kuan sir, yung motor. Yamar man siya birth certificate sir nga. Si birth certificate na pa day birth certificate aning motor nga. Ako naibawa na ni motor. Wag siya may na aning papel aning niya. Na day na birth certificate ng motor. Siya may sad-an sir. Wala na siya papel. Maskin pangayuan ako siya lisensya. Wa siya ipakita. Naato ni siya papel pero sayop gini ang karsada sir. Sayop gini ang dalan sir. Ako amning dalan sir. Sayop din na siya. Ako wala ko'y papel. Pero natingala po ko nimo sir. Pulis ba gyud ka sir? Nagdagan man ka dire, murag di man ka katuan nga. Pulis ka. Kung kagayunipon mo. Ano pangutana nga pulis ko? Salamat kayo mo ganit mo dire. Ako motor, nautda ko sulina da sa unahan kay gaday-dali ko ani dire. Gadagan ko dire, gahangak ko gani ko. Ganit mo dire para masitol ni yung problema. Sama ni sa buto na ni. Siya wala siya papel. Nya, ikaw, ano dire man ka napaingon nga iyaha man ning lugar. Lugar man ning dire dapat dito ron dapat. Tungod lagi sa pagdali-dali sir kay Juan, sunog lagi to. Lagi, ano na magdali-dali na ko. Ano nang kanang pagdali-dali. Isa po na nga grasya sa tao. Sala ta. Sakit kaya akong dire sir. Isa lang ngayo lang kung pangpahilot ani sir oh. Sakit ni kay sir. Ulo ko diya. Ngayon ni sa buton pa ni. Kana ba sakto sir? Sabot sa buton na lang ginamo ni sir. Sabot sa buton. Ay sabot sa buton. Pabayad jud ko ana oy. Unya, pila man po may pabayad? 11,000. Pabayaran ako na 11,000. Unsa pa na 11,000 nga? Ay pabayaran gina ko na 11,000. Isulpod. Kamahal og mga pisa ana. Tanawa, full tank ni. Naawas ng gasolina. Sakto yun na sir. Na siya yung pabaryon. Sila to ibabayad sa yung pan? 11,000. 11,000 akong pabayad ana gid na. Okay. Ito na mo. Tanang 11,000 at tumo sa police station. Ito naman mo. Ito na reklamo. Kaya ako ni agi ra mo ko dire. Kay masitol ra mo, diara mong balay sa unahan. Asa man ka? Pagsamot na mong duwa diya. Samay ka. Muli na mo kay diara mong balay sa unahan. Yabag man ka. Dili dito sa pulis. Sipat ko ani. Gani, dito sa pulis. Asan mo po itong bao-bao nga nakadasmag, Dani, oy? Damage yun. Gasolina, nahurot. Saan naman paguli na kuha balay na ugdaw na siguro to ko CR dito ron. Napay na sumunog dito niya. Nagdasmag pag yun. Been living life right like I